Yan. Kaya upar sa naman. Ani. Ako pa kon, butang di kamay kay okay. Basta ko ang arti eh. Tanda ani ma. Kay kamay na tabi. Basta butang kamay. Mga ha. Wajud mabunaw. Di pa rin itong unang pagtada. That's it guys. Marato. Quince. Kay kalamay pero tabi. Hmm? Ay nakuha na. Naigo rin mo siya. Ari ra tigtaga. Asa man ning kakuan? Asa man ning nga saha? Tama. Barbar ka to. Ako ba arap tanaw? Duha pa ka diok. Ada na bulo, bulungan. Tulog mahinaykan po kagkaon, anak mo, kakain siya. Masa mo ubay kaon mo. Ang katuning mabunog kay uluron. Maalon ba? Mo din. Mahalon. Mura. 15 be gini dito lan. Oh, Kincing buo? Ug tagsare kanon og tuburha. Di mo ka mabala. Pag mabala lagi kaon po, mura po, gagagarang ko na kuntiyan. Hindi na ito tinurog kaon, marata po kadugayan. Gusto ko lang.